Way magbuot ako ron, mulakaw ko. Madto ko ito sa kong barkada. May na birthday ito. Hanggat ko ginom. Unya kay. Ay nasig. Wan ko ndiya kay ugma. Ugma ko muli. Ugma sa kadlaw ko muli. Kaya bisa mahubog ko. Madto ko kay birthday niya. Ay lantaw ka. Ugma ko sa buntag muli. Kaya bisa mahubog ko. Di na ko kadumdum og dalan. Ayaw sige tabi-tabi diha. Kabalo ko. Tabi ka. Dili ko kabot. Ayaw na ko kuanda. Kay gusto ko mo inom. Gusto ko maglarlar. Pero di ko mababae. Ikaw ra akong babae. Ang akong natuloy ko inom ra. Gusto ko nga di ka mo apas. Di na ka mo text. Ayaw, chat-chat ako. Ayaw kung siga-sigay ng matan mo. Kaya ko di mo. Hilom. Ayaw, chat-chat ako. Ibili na akong cellphone. Kay parang kuan. Di na ako magsikot-kot sa kong bulsa. Gusto na ako magtagay-tagay na permente. Ayaw pagsiktabi. Ha? Ayaw yung siktabi. Kaya gusto kong mulakaw. Kaya akong barkada, sige chat nga pagtubon ko. Ayaw yung siktabi. Magto na ko ron. Ibili na ako ng cellphone. Parang di ka makachat na ko. Ay parang ang among inom, tuloy na tuloy. Ugma ko sa kadlaw muli. Kung dili pa, mga hapon ako muli. Kay mag-inom man may. Ito kaya pa inom yan. Iya pagsigig. Tabi-tabi dyan. Kamuadto na ko ro. Ay na, sige, chat-chat ako ha. Kabalo ko muli. Kung unsang oras ha. Ugma, ayaw sige. Hiluman ang baba ni mo. Hiluman ang baba ni mo. Oh no! Kabalo ko, yaw-yawan ka na yung baba. Babe, ayaw dyan. Kuan na kay para di ka ma. Kuan, kaya na. Paghilom. Dili kita kabot. Maghilom ay magbuot ako. Kaya ako padre di pamilya. Mulakaw ko. Ayaw kong tutok-tutokin ang mata ni mo. Kasi pare, suk itong tagay. Yahubgon di ko ato kay tagsa na magkita. Madukol yun ako. Kita ka ne? Kaya nangurog ko sa kalagot mo. Pwede ko makulak ko. Ako na yung kamot. Urog na kayo. Kaya ganina ako kalagot. Kasama sa nila! Hey! Oh, no. Mulakaw ka. Dalan eh. Mulakaw ka o mulayas ka. Kipilit. Ready na ng bag dira. Binuang tukwagol. Ha? Binuang tukwa. Pili. Ang lakaw. Dili naman kukul. Pili. Mga uway, magkanoon. Binuang tukwagol. Mulakaw ka or mulayas ka? Isa man. Ano ko mulakaw ko? Binuang na to. Ha? Binuang na to. Higam ko god. Mulakaw ay. Parang kay iulit kasi mong hinahan, di nakakaulit din eh. Parang ako. Ha? Binuang na to. Nga, mulakaw pa ka. Hindi na. Kaya ko higam.